Tanga. O, di kutsara. Na. Ang sabaw kay di man ay makamot, magkutsara ta. Delikado mga paslot. Ato may dato sa mga kailaron. Subos. Nag-chat man na. Ato may dato guys, kaya na naglamaw. Dato sa maglamaw. Karabing na gagaguan guys kanang agianan amping zed agleken dangeg ka jug agianan then ay London Bridge anak bida tabok guys na padung dato spikas kito dato og mga kuan kauban sa lamaw so maglamaw man kuno dato to oh nice naman di ay makaagi naman day danig motor ay likabaw Odja. Hawid. Di ba kadangag? Di dangag pa? So lami mo na siya sa agian. Masadlok pa tong dito ka na malinaw pa no? Ingan ni pero kuan sa inganda ng gabok na lang tong ilaha hadlok. Nena, dana Miss London Bridge. Nena guys. Di hadlokon. Kay umahagbeng ka tubig mga agdang. Hey, there is the plane. Kuno pod gan. So termi to padong guys. May mga bay dari gud na nasubos. Ada na isla. Pero masapog yapon dani guys ug panahosting baha nga kada bitong nakaag tubig. Sapog yapon diha pero di na sa pud mataba ning latajan. Nice na. So nagmotor ni. Pigino Maria aram ding ka. Marami dari guys. Saan sa? Wala na mo na agan. Ikaw lagan. Ato may natudas nangagadas. Sa una anak tala nag-anak pa no. Dami nag-anak na. Shout out Tibaling. Kami daris dung tabenek. Namay nang ipadze na guys. Sapa na. Dek sapa dani umulanip, leken. Yes, mahimul bulmi o kuan manok di hati lagi tanawa yung ngalagan kamanok At the end of my life, guys, please follow my sa mga kuan please follow my Facebook page. channel, Laurel. Facebook page. Uy, saging. Oh. Ang saging. Guys, guys. Amo nilutuan si Madam Kini og manok. Dito ho guys, yung ilad naman po na si Zaoy. Si Zato ho. Ako na Pa, guniti sa pa matabang kong himulbul dare. Ginoo ko sa. Among tabang ang himulbul on madali ko man. Sana. Mi asin manok karon nak hinektan eh. Hinektan mo. Abi ko hinektan jati ka iktan sa traning agaw. Ako gunit sa tailchin. Ikaw na sa pake. Habira. Kisa malupad. So guys, please follow this video. And please subscribe. Manghatag ra ba ning cellphone guys? Pila ka cellphone chin mo ihatag? Uy, Gcash ako. O Gcash ra biko cellphone mo ihatag. ay. Kaguwang ang duwaan na sa una. Diyan mo sa Gcash ako. Uy, Hindi ko. kisa mo niluto uno. Oh, pwede. Sus. Hindi man. Guys, dia itik nila dia. Itik-itik. 2, 4, 6, 8, 10 to 13 ka buok kag isang anak? 15 do na. 15? Ay 15 jadi ay nang matay do. So di ara gilang leader una na og tikle. Leader sa mga chicken bitaw. So, yan may Chicken. Baboy doon, manok. Ate Kuya please follow her Facebook, Big Kim. Lagi ang namahuan na ning manok guys kanang manghimulbul ra pero kana nga bitaw nga mag-ihaw na manginguha na danang isang nasilawom na sa koy kalibutan diha. Mo sa painso kong suguon na nagpakuha na isang balhibo kay na abti ka ko ka mga balhibo. Pero nga na gani manguha na ilawom sa kalibutan diha. Mahala ako mo tiguhag ko ani nga na balhibo. Kahoy. Nga na ang makarelate na ni guys kana nakaagis ang mga kuan nga ni nga sitwasyon ito na nga unon si okay wa na kay nahinlo naman nahinlo naman nawa ba mo guys gimingaw ko sagdanan sang lulo kay nga ni agdanan sang lulo sa una sa kadto bitaw izahang gunitan ni nga na kay may among padususanan ng gunitanan bitaw sagdanan
Na mo daw pa daw sa sana na mo. Dito dyan eh. Oh, nice man. Ganahan ko. Sa area. Mingaw. Na makapamuhi ka gan sa imong buhion, na baboy, na manok, na bibi, na sa pabayban ning buhi. May baka, may kandi, may iro, may iring. Ang unsa na laman toy kuwang dani? Inip, ano na yung kuwang, inipandi o kabayo. Do you want to sit sunset? Yes, masinog na kami magpabuhi diha kabadyo og elephant. Kay mo na laman jud kunoy kuwang darhi. Daka man gud sila area dari guys. Lami sila dari mamuhi kay daka ilahang area. Sa way mangawat ba kay og mangawat ap tigbasan. Tigbasan kasi mangawat, tigbasan. Sit down. Mas ka na. Wait, ano na yung guys? Wait, kugaw sa kuko guys. Kayo, wala na ganay Malami na sa kuwan guys. Palasa na guys. Palami na sa lasa guys. Wala mo lang hugaw-hugaw kita gawin sa kuko. Di pa lagi na mga kuwan. Di pa lagi tayo. So mo na yung mag-isagol guys. Kapadas. O, kare. Wait. Wait, kuwan. Kaya mo na yung kita wapos tinula. Sayang manok na tinula. Nagasita. Manok na tinula. Dali lang kay. Nagatang kuwan. Sipcook. Luto namin. Taon ba na? Hindi na kita na lang. Ang kapadas. Luto na kita na. Karawan. Bali ang kaldero guys, nga rin dakuha. Para ramay iskuhan. Kuha dyan. Mulagit, diba? Nakahog na ko na to. Okay, dahil na guys. Nalumod na natin ang kapayas guys. Pura-pura na guys. No, ko diha. Libiyo. Sabawan nila. Talaki lang yan guys. Punuin natin ang sabayan. Sabaw yan guys. So guys, tayo na. Guys, manay Oh, tinola nga chicken. Okay, tinola is here. Bisayang manok next guys. Bisayang manok. Butangan na mo og Kapayas. papayas. Sa topic ka mo guys. Okay, pabukawan na to guys. Butangan sa kabalding sabaw guys. Para Naniniod na kusinira guys. Isa ko no kabaldi nga kuan. Yes. Isa kabaldi ko no nga sabaw. ana ra mo awas ra po na. Guys. Umbati na guys. Kay daghan man may dari manghigop. Hala bira. Supak sa bot, guys. Yeah. Bibo ka so basta nga ni ba daghan. Anong taga-sida? Kapay hotdog. Mung kuan na ring hotdog. Tuod. Balik na, ganun nilang silya. Balik sa nimo saging? Kunso mo lang yan. So dagko lagi ka sa buyag. So, muna guys, mukhaon ko din hinog guys. Ang dagko ka so uy. Parehan na dito sa bahay nay katong nay aron dagko ah. Di balik sa silya. Mo jud danhi. Manguta dan itlog. Sa zona dan mangutog itlog okay nay nagloob-loob. Silong guys, manok. Nga ni sa probinsya kanang nay na may mga manok dahil ra magloob sa ilang. Dog na ng manok. Kanang karaan nga kuan ba? Luto na ag tinola. Uy, kalamis tinola guys. Okay, mahukad ako guys sa tinola. Nga bisayang manok. Wala ko sa inyo guys ha. Walang follow sa Okay. Bantay lang. Bantay ha. Init ra ba? Day, Kimi, matang. Kaya, bantay. tawa ha para plain. Puno. Yan na. Di na kasag ebidensya. Wala, di na nagasuwaso na ag tinula. Ito na ag litson. Litson chicken. Yala. Oh my God. Bear hungit. Persongit. Persongit. Emoji ka sauce ko. La, bira. Yes, bira. Nganta ninyo. Pangutasan na mga person. Pangutasan. Anta nga. O, di kutsara. Na, kutsara. Kutsara. O, di kutsara. Ayun ang plato. Guys, ugason. My favorite guys, dukot. Adol mo kung babiti naglamisa. Ano dai? Dali na. Nana. Ay, na. Ang sabaw kay di man ay makamot magkutsarata. Kay delikado mga paslot na. Maayo. Maraming namiya ka sa sabaw. Namiya ka sa sabaw. Pag ship cook pa. Nga kumbati. Nga.
Na-repair na ba ng bangko? Mas lagi ba? Ay, titi, hindi pa naman magmaroon ka baka nabusa ko. Mabusa. Yag to. Luto na, mas Marsten. Jeng! Tubig sa gawas. Tubig sa Jeng! gawas. Asin, Jeng. Nakinig mo man ko, Badi. Ito. Hindi sila mukha. Hello! Bibo ka to guys no. Basta ingan ni. Waka bantay din mo kawan dyan pagkakuan. Wala na. Be? Patong kan ba? Laging be. Makudihan. Naglako-lakaw. Kami to. Nagbigil man na siya. Kita kami kuan. Ako sa phone. Cecilia, pareho. Ay, pala ito. Pareho. Away. Ala na wa man nalain ni si Jagdiza sa sawan. Sige, ang puni. Ang mambi. Sa suka. Sa suka. Mga tagay, follow sa akong Facebook. Saman. Takay ko yung paano ko Sa PM din dyan ako. Kung naka-follow mo. Para may chance kung malaog sa Maningat ko guys. Paningat ka guys. Loy, away. Paningat si guys. Loy. Kumbati guys. kakawan dyan tag sapatos na Guys, asa ba sa ilang po sapatos guys? Guys. Sapatos nila masyat. Laris tinga guys. Bibo din nga ni uy. Uli na me. Thank you. Thank you Kazo. Na, ganong mapay pagmapa ni mo. Sus, ginoo. Uwahi. Ano sa me? Muli na may guys. Kayo man may og kuan pangilaag. La hinay-hinay dal latayan. Hinay. Tara guys. Manguli na mi. Salamat ka sa tagbalay. Kasi ka guys na, ikaw na sa ice kanina. Ha? Pwede na pagbalikan ron sa. Harang inas ma'am. O na. Hinay-hinay mo diha. Hinay-hinay. Kasi. Hinay-hinay. Wala guys. Nagnilatayay na. Natay na slata dyan. Papagabar pasanas basiyo. Basiyog saki. To isa na pasaan po siya kuhan butong. Yuli na nilag mabini. Bibo na po guys. Bibo dyan basta magkatapok. Bibo kazo guys. Nga mga kuhan bodol. Bodol fights. Ana. Hinay ha. Sige. Hindi na sa. Pag hinay ha, kami sa madahog ka. Doon sa kasubos po niton. Wish. Nabawra man dani. Nabawra ni. London Bridge is falling down. London Bridge is falling down kuno guys. Pero nabawra si Zadani. Dini as in laum. Masadlekon patong dito sa kon gabno sa nay na malinaw no. Hadlekon tong dito sa ilahang agianan kay mag buslot naman to kana kay bag-o man si Ja. Bibo oy. May muwasa mi guys. Bumbachin. Shout out. Shout out sa pagtao na eh. Ani atin to Christmas party buti. Musta? Shout out sa tag-ida dari Bumba mang himuasa mi. Alami asin nilang Bumba nang nagtubig. Ika pa do. Pusala ako tip na kay may tao ng Johan Bumba naman putong piin. Hala po ka magtiil. Alami asin. Na wa no. Way tao man. Wala gid siya. Ako na. Abi, ayaw ba ikaw ni mo kamot ha? Kay maipitin sa dira ha? Ayaw ikaw ginoo kamot. Ha? Asin. Okay, kasi ka tubig guys no. Wow. Muli na mi. Muli na po sila. Tapos mabini guys. Na chin-chin. Bye! Panan, hisirit na gamang kauban. Tara na. Muli na mi. Muli na sila sa mabini. Garaan kazo. Garaan kazo guys. Amping!
Uy, ginukol, magpasirit na. Bulhotin! Bulhotin, bulhot. Anak, mga laagan.